So nangita dai kog uhong guys. So nakakita kog uhong gamay lang. Uhong. Kita kog uhong gamay lang. Nasa naas ko sa ka. Sabod akong purol. Na ako sa kabanwaan no. So nakakita ko, buot duhar man pud ni kabuok ay. Nara ay gamay Ay, salamat sa Ginoo. Okay. Naipo guys. Wala na ako nakuha kay nahadlok ko sa labod guys. Hadlok kay ko sa labod guys. Na may labod Pati na kong kuyawa. Kaya mahadlok kung gikuha na pinakahit gid ako na labod Hindi ko ganahan ana ay. Sumuni akong kuha duha ra ka buok kuha Dai. Banwak kay guys. Nasabod pa ni akong nasabod ni akong kahimtang guys Okay. Ako purol masabod. Ay gamay kayo. Ay kuhaon. Malata na siya di kuhaon. Sino na niya? Sino kuha jud kung uhong no. Sugba man ni tamis kini siya sugbaon. Tamis kini siya sugbaon. Kita kita dari unahan. Sumabalik na lang ko kay ang banwa. Kabanwahan ni guys. Masabod yung akong purol diri guys. Pag may man kay nauhong pero masudaan na ni siya Kita ako diri. Kasi napaday uhong. Naman siya sa mga bundo-bundo. So wala man. Ay uhong.